kita sa pagpapalula sa mga Diyos. Uy, di man niya ako. At least ginamit Sana all. Ikaw mo'y kuwanda. Tulay sa blessing. Taryaw, family. ang Diyos magapanalangin. Natingon ang pulong sa Ginoo nga trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. So ang Diyos nagaingon sa Proverbio Kapitulo 3 matod pa ni King Solomon nga diin diha sa tanan atong mga dalan no atong ilhon ang Ginoo. Meaning ko nga diha sa tanan atong giagian unsa may atong mga kalampusan atong pasalamatan ang Dios ug atong ilhon nga kun wala ang Ginoo walay mga butang nga atong nakita tungod kay nasayod ta nga ang tanang butang langit ug yuta iya lamang gayod sa Ginoo. Mao na nga nining adlaw nining oras sa karon nagkayusa kita diin atong nga gipasalamatan ang Dios ug ato siya nga maoy atong ginapataas ang Ginoo tungod kay iya maning tanang mga butang no og tungod kay iya man ang tanan mao nga ang gipangayo sa Dios nato nga ato lang gyud siyang ilhon ug diha sa atong pag-ila diha sa atong pag-acknowledge niya mao ang pagpasalamat mao ang pagpasidungog mao ang pagpasibantog sa iyang pagkamaayo nganhi sa atong mga kinabuhi ug ngadtos mao nga kamot nga gityalan usab sa Ginoo ang Dios gayod magapanalangin og dihang dapita sa inyong kinabuhi atong sayron nga ang Dios gusto nga mga lagad mo niya nga dunay kasayon dunay kagaan nga diin mahimo na ang dugay mahimo nang madali ang taas nga lugar mahimo nang mamubo no sa pag-adto kay naa naman mo'y sakyanan. So ang tanang butang gipiyal sa Ginoo alang nato sa katuyuan nga walay lain ang ma-priority ang Ginoo. Amen. Nag-ingon sa Mateo 25:23 nga kung kapialanta sa gagmayng mga butang, kapialanta sa dagkong mga butang. Di naman ni gamay kay milyon na may kantidad ani, no pero naa pa gyud idugang ang Ginoo basta ang Dios ilhon lang nato sa tanan nato mga dalan. Pasalamatan lang nato ang Ginoo sa tanang kalampusan nga mahitabo sa atong mga kinabuhi. So nining orasa dili nato langayon ang pamatuod o ang pagdeklarar nga kining mao nga butang gipiyal ug gisalig sa pamilyang Taryaw pinaagi usab ni Ma'am Ligasti diin usab nga nahimong kabahin no sa mao nga pagsalig sa Dios ipaanday lang siya ini ngadto sa maong pamilyang Taryaw. So akong gihangyo ang mga alagad sa Ginoo nga mo palibot sila dinhi sa sakyanan ug asa man dapita no sila makahawid atong ideklarar nga kining mao nga butang ang Dios magasugod sa protection dito nining adlaw pamuhat ang Ginoo kining mao nga sakyanan magamit kay labaw sa tanan diha sa pagpangalaga sa Ginoo no magamit ning maupod maayong katuyuan ug sa pinakamaayo kang tayo gihatag ni Gaga wow timing ba ugin sila kabalo karon surprise nila sa Dios Espiritu Santo. Tingagi sila dalawang sakyanan. Ugin sila kabalo nga inahalay sakyanan ay sakyanan ni Didas ka. Dugay naman sa bao. Tuman siya. Kasi inyo nagbibilin. O gibilin mo ka surprise gid ay. Adi pa ni uli siya Australia. After 1 week nagpalit siya gusto sa balay. Ikaw ang Ginoo gayod matikanon ginamagayadahan matiyal mosani Ginoo Dios mao nga nindura karon salamat Ginoo Father God nga kining mao nga sakyanan Ginoo Dios imong ginatiyal Ginoo Father God amahan sa pamilya nga Taryaw salamat Ginoo Father God nga kining mao nga sakyanan Ginoo Dios kinagi nini Ginoo Father God mas muluag pa mulawag pa Ginoo Father God ang ilang pagpamuhat sa pagpangalagad nga kanimo kung dunay tagaan o kasayon Ginoo Father God diha Ginoo sa ilang nga pagpamuhat sa mata karon kunya spiritual man Ginoo Father God mga material man nga mga butang o Dios kining mga sakyanan Ginoo maggamit gayon Ginoo Father God o Dios sa maong mga pamaagi o sa maong mga bulagon o sa maong mga pagkinabuhi adlaw-adlaw
Salamat Ginoo Dios nga sa matang karon niya ikaw ang Dios magasugod na sa protection di kanilang adlaw. Dios nagpus na mga adlaw ni mga sakyanan ganing ginapadagan amahan magadagan ning mga sakyanan ginapadagan ang tanan kinahanglan ni ang Dios mahimo ginapadagan mabayad Ginoo Dios pinsamahan ang pagdumala nini. Salamat sa driver ginapadagan ang mga drive nini makakaroon ni dunya kadto sa katubuan ginapadagan malaan kaniya kining mga sakyanan ng Dios magpabilin Dios na sulod ng mga sulitan sa dagat kay mapayutan Ginoo padagan ng Dios magasulod ng mga padagan Dios na magalungtad kining mga sakyanan Dios sumala padagan sa tagal ni nga panahon Dios ni kinihimo gubot pinapadagan uban ko sa tilalom sa imong pagbulutan mao Ginoo Dios kanining tuwira mao imong mga pagpangamuyo Ginoo Dios kanining mo bless pinapadagan maway daw tang mga tao Dios nga magpasimpala ilabot pinapadagan Dios mga sakyanan salamat Dios na kining mga sakyanan pinapadagan sa kadakong panalangin pinapadagan sa pamilya ng tayo umiinom sa paggamit nila ng mga puslanon Pagipaandar ni sa imong pagbulutan. Nining tungor ra ginapadagan ako imong alagad o Dios uban sa imong mga kanagan karon lang kayo sa kanimo mga sakyanan ginapadagan. Nga amo ni ilibukal man kanimo aron ikaw na ang Dios magapamuhat dili magatabon sa miling nga dugo sa kordero. Sa amo ni itugyan ya kanimo karon pinagi sa gamahanan pangalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo in Jesus name.